Good day guys. Natay service karon guys. Refrigerator guys. Samsung inverter Japan siya guys. Di na dumubugnaw. Sa corporate siya na cheap guys. Dre ni siya kwan sa guys sa obrero guys. Dola ni siya sa Gmod. Kita na ko yung problema guys. Matuloy mong bugnaw guys. Nasa leak guys. Dre siya ang drain pan. Yung copper chip. Di. Metal niya siya guys. Di na siya copper. Taya na siya guys. Dahil sigaran mag-leak guys kan. Naning aha type na refrigerator guys. Eh, nakamol mo siya tubig guys. Tapos baka siya guys. Taya din na siya guys. Pero guys, ako ang siyang girikwisan si Serog ko nang ilisan na ako siya copper tube. At least, magdugay-dugay pa na iyang kwan. Guys, yung rep guys. Mas likod maguring copper tube guys. Kaysa ka ng met bakal guys. Manawang ginabuhat guys. Change yun ako sa copper guys. Guys, tini guys, napandan ako na guys. Oh, action na siya at bugnaw guys. Ayos na yung kwan guys. Evaporator guys. Twin cooling ni siya guys. Kita ko siya twin cooling guys. Kaya duhay evaporator na guys. Sa freezer type o sa fridge type. Napo siya evaporator sa fridge type guys. Dual kapilyari ni siya guys. Mga siya twin cooling guys. Yeah guys, okay na siya guys. Salamat sa inyo guys. Thank you guys.